Ano yung purpose ng wings di ay para mulupad or para Para makapit. para makapit? Sa pan. Ha? Ha? Ay, wala man. I love you. Joke lang. Kini yung lingkod, Mayor Dodong and Atas Taguluan para mag-interview sa mga tao, kwarta or napkin. And kini nga video is brought to you by Santay Barley. Sa mga gusto mag-try og Santay Barley product, please contact Ma'am Emeline Dahirok, ang iyang info nasa kilid. And ang buhat na to dili sa Taguluan is magpag-giveaway sa og panty liners. So, let's go. Okay, nakoy pangutana sa imo ha. Unsa nga napkin ang nindot gamiton, with tongue or with wings? With wings. Anong with wings man? Para Para mulupad. Ay, dili. para mulupad ang Kung naman gawin wings, double purpose ang good. Double Kaya purpose. para dili siya diretso malapsan. Ngano kaya dili ginapakita ang part nga ginagamitan sa napkin? I don't know. Wala ka balo. Trip lang. Trip lang. Paano pag ikaw ang endorser sa napkin, ipakita nimo dili? Dili, private lang. Private. Dili pwede siya i-public. Di siya pwede public. So privacy gyud. No. What if sa imong uyab, pakita nimo? Depende sa abot. Ano kayo uyab? Wala. Wala kayo uyab? Wala. Gaba. Okay, koy pangutana sa imo. Unsa nga napkin ang nindot gamiton, with wings or with tongue? With wings. Anong with wings man? Okay, kuan. First ako anang Para sa imo ha. yes. Para sa ako di ay. Dili man magagamit ana. Dili may magamit. Kay lihukan man may mga babae di siya Unsa day purpose anang wings day para mulupad or muhawid? muhawid. Muhawid. Ikaw ba nakahawid na ba kaso kadala pa? Wala. Wala. Sa kuan sa napkin. Ay, gamit. Lahi yang una. Asa day imong gusto hawiran di ay? Napkin. Sa napkin. Okay, ko'y pangutana sa imo ha. Unsa nga napkin ang nindot gamiton, with wings or with tongue? Wings. With wings. Yate. Paano pag with tongue? Gilok. Ha? Man nga nang with wings man ang nindot gusto nimo ang nindot gamiton. Kay comfortable siya gamitin. Comfortable. Ngano kaya dili ginapakita ang part para gamitan sa napkin? Lisod sa private man siya. Kasi di ba ginapakita ang sa ilok, ang sa unsa pa nang angay gamitan, pero ngano sa napkin dili ginapakita. Ngano man na? Private man gud na siya di ang part. Private. Benjamin. Okay lang ba ipakita nimo ang imo sa mo ha? Dili gyud. Dili good. Kay private. Oh, private. Unsay nindot nga napkin gamiton, with wings or with tongue? With wings. Anong with wings? Ay para di mahiwi. Dili mahiwi. Unsay purpose day sa wings? Mas comfortable para di. Comfortable. Ah. Dili siya mulupad? Dili. What if mulupad ang imong napkin? Dili pud na may tabon. Dili siya matabo day. With tongue di ka ganahan. May dila. Dili. Kay Mahiwi man. mahiwi. So dili ka ganahan nga dilaan ang imuhang napkin. Syempre dili. Ngano kaya dili ginapakita ang part nga gamitanan sa napkin? Para man good na sa babae, di man good na Sa pwede babae. sa kuan. Dili sa pwede public. Oh. So private. Yes. What if ikaw ang endorser sa napkin or sa panty liner? Ipakita ba nimo dili? Depende sa kuan. Depende sa Kining ipakita gid nimo ang dili. imuha. No. Dili. So final answer dili jud. Oh, private mo na siya. Private. Para ra na sa uyab. No. Dili po. Tana nabalik kay uyab. Wala. Wala. Gaba. Wala. Okay, ko'y pangutana sa imo ha. Unsa nga napkin ang nindot gamiton, with wings or with tongue? With wings. With wings. Ngano tanan nimo nganong with wings man? Mas dali siya gamit. Mas Mas dali siya mawid. Mas dali siya mohawid. Ikaw ba nakahawid na ba kaso kadala pa? Sa napkin. Nakawid na. Lahi mo gyud na ba? Dili. Ha? Okay. Lahi no. Dili o yun. Dili. Ano pag with tongue, dili ka ganahan? Kanang nay dila ba? Dili. Dili ka ganahan. Kaya nga naman. Kaya nga naman. So, okay. Wala na yun. Ano kaya dili ginapakita sa mga ads ang gamitan sa napkin? Makita lang kuan your. Makita Kuan. ang Ang kuan. Kasi ang kuhan, unfair kayo dyan, mga ilok kay ginapakita ang ilok kanya kana dili ginapakita. Basta kailang kuan, uy. Makita. Pakita ang Dili maayo. dili maayo. Oo. Paano pag ikaw ang endorser sa napkin, okay lang ba sa ipakita dili? Dili ko ganahan. Baka nga ipakita nimo imuha sa amuha dili. Dili ko. Yun. Kay private gyud. Private. Unsa nga napkin ang nindot gamiton, with wings or with tongue? Bitang? With tongue? Or with tongue? With wing. With wings. Nganong with wings? Para kapit Para- na kapit Para kapit na kapit, para dili matagak. Yeah. Paano pag naitang di ka ganahan?
Pwede? Charot lang. Okay ra gyapon naitang. Nakatry na ba ka sa naitang? Wala pa. Wala. Wala pa. Gusto na may try? Pwede. Pwede. Sa among cameraman. Okay ra. Charot lang. Ay, dili ayo kay nay uyab. Sorry sa uyab. Ano kaya dili ginapakita sa mga advertisement ang part nga butangan sa napkin or gamitan sa napkin? Ano kaya? Imot lang kay bisag sa TV dili ba yan pakita. Pero imo ha, willing ba na may pakita imo ha dili? Di ko eh. Dili kay Look ba? kay nga naman. May mga hair. Na mga dili di ka ga-shave. Sa balbas. Sa balbas dere. Gasi ko sa balbas. Kung papiliyon ka during period, diaper or napkin? Napkin. Napkin. Yeah. Kay Kamo man dyan ay gamitunon may sa... gamiton jud. Ano kaya dili ginapakita ang part nga gamitan sa napkin? Kay private man. Kay private. Paano pag ikaw mag-endorse og napkin? Pakita nimo dili. Siyempre dili. Abi na ko siyempre pakita. So dili gid pakita. Oo. What if sa mo di pakita dili mi pakita gyapon. Dili. Kay mong uyab. Dili wako. Sa bana. Ay wala gyapon ka uyab? Gaba. O sa what if si mong bana pohon? Pakita nimo. Ay, katol. Okay, pakita nimo dili. Pakita na. Pakita na lang. Na lang. Oh. Ipakaon dili. Ipakaon. Dili. Sa bana. Oh. Kwarta or napkin? Kwarta. Kwarta. Wala kay kwarta. Lagi kay kwarta. Wala kay kwarta? Kwarta. Klaro man si mong naong. Since wala kay kwarta, tagaan na lang ka na mo og napkin gikan sa Santi Barley nga moments with an iron chip. Balik ko kuha. Yan. Kana ra siya, isa ra ka buok, abusar. O diyan na lang pud na oh. Sa para na nakasudlanan. O say masulti nimo sa Santi Barley. Thank you kayo sa Santi Barley nga Hatag. naghatag ani oh. Papiliyon ka during period, napkin or diaper? Diaper. Anong diaper man kay Dax? Dako. Mahilig ba kag Dax? Dili. Ano kaya dili ginapakita ang part nga gamitanan sa napkin? Private to. Private ba? Pero ano ang mga ilok ginapakita ka? Private nga ba ng ilok? Mga Rexona ba? Abot lang. Oo. Mas bastos biya lang tao. Mas bastos tanawon. Pero ikaw ba willing ba na may pakita ang imo sa mo dili? Dili. Para Dili yaw. dili gyud kay private. So ang amo dili pa na may pakita sa imo ha. Dili. May private po niya mo ha. Kwarta or napkin? Kwarta kay wala mo kay sa napkin. Oh. Kay kwarta man yung gipili, tagaan ka na mo og isa ka piece nga napkin gikan sa Santi Barley. Ano isa ra man kabuo. Isa ra ka bukay, isa ra ma-afford sa imo ha. Oh, say masulti nimo sa sa Santi Barley. Thank you kayo sa yung giatag makatabang na rin siya makasapa na rin sa akong mga. Sa. So sa Las Vegas. Gago. Ano kaya dili ginapakita ang part sa gamitan sa napkin sa mga TV? Private man. Private. What if ikaw ang endorser, pakita nimo dili? Dili. Dili gyapon. Dili pwede may pakita sa muha karon. What if nga ako ipakita nako sa imuha? Pareha man nigporma sa imuha. Akong heart magod akong heart para may porma heart. Lai lang ginahon na. Mutanaw pud ka sa kuha. Dili. Sa akong heart. Sa imong heart. Kung papiliyon ka during period, diaper or napkin? Napkin oy, ginoko diaper man sa ta masakiton di ta bata. Kung papiliyon ka kwarta or napkin? Kwarta. Nga naman ano kwarta man? Kay wala kay palit og napkin kung wa kay kwarta. Kay wala sa kay kwarta karon. Wala gid. Wala kay kwarta. Wala. Klaro man sa naong. Bitaw, since sponsor din siya nga content, tagaan ka na mo isa ka panty line Santi Barley. So, get one and pass. Thank you and God bless. Thank you and God bless. Ila ka pa dugang? Dili na. Dili kay wala na pod may kadugang pud ana. Kwarta or napkin? Kwarta. Kwarta. Kay kwarta man imong gipili, tagaan ka na mo og isa ka piece nga napkin gikan sa Santi Barley. So with wings? With tang ni siya. Amat kaya ni sa isa ka isa ka pantilay na. Punta dugangan igna. Unta na pay libre sunod. Kwarta or napkin? Kwarta. Kaya wala ko ipapalit sa napkin kung walay kwarta. Oh. Karon dili nakatagana mo kwarta kan ka na isa ka piece gikan sa Santi Barley. Thank you. Papilon ka. Kwarta or napkin? Kwarta. Kung sa may mong ipalit sa napkin kung walay kwarta. Oh. Since karon kwarta imong gipili, dili na kanamo taganong kwarta. Kan ka na mo isa ka panty liner gikan sa Santi Barley nga moments with an iron chip. Okay, kwarta. Thank you. Thank you. Kwarta or napkin? Kwarta. Kwarta imo hang gisulti. Tagal ka na isa ka panty liner gikan sa Santi Barley. Kuha paliog. Oh, isa ka panty gikan sa Santi Barley nga moments with an iron chip. Unsay masulti nimo sa Santi Barley? Thank you sa inyong kan. Sa pag-giveaway. Oh, thank you sa pag-ibaw. Kwarta or napkin? Samok. Ha? Napkin. Napkin. Since napkin mo gipili, tagaan ka na mag isa ka piece nga napkin gikan sa Santi Barley nga with an iron siya. Okay? Ma'am, unsay masulti nimo sa Santi Barley?
Salamat sa sponsor sa napkin. Yama. Kung papilion ka, kwarta or napkin? Kwarta. Kwarta. Ikaw na yung kwarta, makapataw napkin. Dili na mo kailangan ng kwarta, katagana ka na mo isa ka napkin karon gikan sa Santi Barley. Panandako kay mahilig makagdako. Unsay masulti nimo sa ano sa Santi Barley nga Moments panty liner? Thank you. Magamit na sa akong amiga. Amiga, di pa ka nagdugang? Dili na.